Mibisita sa Police Regional Office 7 kaganihang buntag si San Fernando Mayor Lakambini Reluya human sila banhigi ni atong Enero 22 apan nagdumili siya pagpakita sa ngadtos mga tigbalita nga nagatang aron mangumusta sa iyang kahimtang. Si Chona Carrion sa report. Pasado alas 9 sa buntag, miabot na si San Fernando Mayor Lakambini Reluya sa Police Regional Office 7. Apan nagdumili pagpakita ang mayor sa mga tigbalita. Mitambong sa tigo, maong hepe sa Talisay City Police Station nga si Superintendent Marlo Conag o Cebu Provincial Police Director Manuel Abrojena. Apan wa muluwat og pamahayag si Conag, samtang limitado ra usab kaayo ang pamahayag ni Abrojena kinsa mausab ang nangu sa Special Investigation Task Group Reluya. Sir, may mga kinuha lang, sir, mga nag-update lang po sa kanya, sir. Nag-update lang? Wala lang. Wala, hindi pa siya naghingi ng additional security? Wala po naman, sir. Wala. Okay. Sa pakighinabi sa mga tigbalita, gipasabot ni Chief Superintendent Quibod Sinas nga mihangyo si Mayor Reluya kaniya nga dili lang una moatubang sa mga tigbalita kay dili pa siya andam. Apan mipasalig ang mayor nga moatubang sa mga tigbalita sa tukmang panahon. Ang iyang lang request is to go further, ipaday itong investigation o dili kalimutan. Gihulagway ni Sinas si Lakambini nga maayo na apan mitataw nga naa pa sa estado sa kasub-anan tungod sa kamatayon sa iyang bana. Makalakaw ra ang mayor tungod kay mga tapsing lang kini sa bala. Sa ilang tigom, giingong gitumbok ni Reluya ang iyang mga kaatbang sa politika ang posibleng utok sa pagpamanhig kanila. Apan gitataw ni Sinas nga sa pagkakaron lisod pa ikonektar ang mga kaatbang sa politika sa grupo nila ni Jerome Labitad nga mo'y gitumbok sa kapulisan nga miambush sa mga Reluya. Katong iyahang katunggali sa iyahang kuan, tapos si Neil Enriquez, katong campaign manager, tapos sina the usual, katong na siya affidavit. The rest wala pa man. But among explain sa iya ha. Uban ni John Salon, Chona Carrion, Balitang Bisdak.